Taysa, asa man mulakaw si Papa? Pa, asa man ka mulakaw? Manabong gumi. Kabalo ba ka pa? Wala balik ng kawatan ng manok karon. Ang buhato ni Umi, bantayan na nimo ang manok kay mulakaw ko. Bahala ka pa. Kawaton ganin na imong manok. Magmahay jug ka. Basta bantayan lang. A few moments later. Asa man ko mga awat og manok ha? Wa na may mga manok sa among baryo. Kurot na manggud na akong kawat. Mangita sa kugnay manukan be. Taysa, murag daghan king manok. Ay nami tagiya, sayang unta. Dito lang ko sa unahan be. Kani nga balay, kamurag daghan nig manok. Unya wa pa jud tao. Kini, murag makakawat yung manok ani ba? Kailangan sa nako tong manok be? Kani, kay derasa kayo. Bago pa jung ligo, di kalihok. Tambuka ning manuka, uy. Hoy! Unsa man na? Nganong gigawat man mo ng manok? Ibalik na manok! Patay na sakpan! Tanawan ni si Papa. Ingon, way mga